Maayong gabi kanatong tanan and welcome to another session of our midweek prayer meeting. Alang sa tong pagsugod, let us open our hearts and our minds to worship our God tonight. So let us sing hymn number 207 of our hymnal of faith journey. Savior like a shepherd lead us sa nining nga mga panahon nga kita nakasinati sa pandemic kinahanglan gayud nga kanunay gyud na sa kasing-kasing ang pagiya sa ato ang magbalantay nga si Kristo. So Thank Your love, our spirits feel. Blessed Jesus, blessed Jesus. You have loved us, love us, still. Blessed Jesus. ni mo odios ni ini nga mga takna malipayon kami nga mm -hmm. midangop ka ni alang sa pagpasalamat sa tanan-tanan nga kaayo nga imong gipadayag sa among mga kinabuhi ikaw ang among mahigugmaon nga magbalantay ginoo nga diha sa matag adlaw nasayod kami nga ikaw ang mas labing nakaila kanamo labing nakasabot sa lain-lain namo mo na kahimtangan sa kinabuhi. Midangup kami kanimo alang sa pagpasalamat. Midangup kami kanimo alang sa pagtugyan sa among mga tinguha sa kinabuhi. Mitabo midangup kami kanimo tungod kay nagatugyan usab kami diha sa among mga kabalaka, sa among mga kaguol, Ug sa mga pangutana nga hangtod karon dili pa namo makit-an ug masabtan ang mga tubag niini ikaw Ginoo ang among Dios nga labing gamhanan nga nagasangkap kanamo sa matag adlaw nasayod kami Ginoo nga uban kanimo hatagan nimo og kahayag ang among mga kinabuhi diha sa among mga kalibog ana ikaw nga magalig-on kanamo labi na diha sa panahon nga kami nahuyang tungod sa giatubang namo nga mga hagit sa kinabuhi. Gidapit namo ang imong presensya ini nga kagabhion nga ikaw magagiya kanamo diha sa among pagpamalandong sa imong mga pulong. Giyahan ang among mga kasing-kasing, ang among mga salabutan aron among makabot ug madungog ang imong mensahe alang sa matag-usa kanamo kini ang among mga pag sa ngala ni Jesus. Amen. Ang atong scripture reading karon is a very common, very popular alang kanato nga pagabasahon ni Pastor Kiking. This is our lectionary text nga atong mabasa sa Psalms. So, Pastor Kiking. Mayong gabi, mga igsoon, palihog kuhaa ang inyong mga Bibles o palihog abrihi sa Salmo 23, unong sa Akong usbon, Salmo 23, unong sa size. Ato kining dunganan sa pagbasa gamit ang maayong balita, ang binisaya nga translation. Ang ginoo mao ang akong magbalantay o walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhaong sibsibanan, o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. o niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod o alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit, -ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay naguban ka man ka Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod o bunal. Giandaman mo akong pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway gidihugan moglana ang akong ulo og gipaawas mo ang akong kupa ang imong kaayo o gugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan Maukini ang iyang pulong Thank you Pastor King as what I've said earlier no nga very popular sa tua, uh, in fact sa nakadaghan sa tong mga kasimbahanang ginagamit po ni nato as Murag, uh, memory verse cute alang sa mga communicants class. Kinsay naka-experience ana sa ato mga pastors nga gigamit siya as memorization ang 1 to 6 for communicants class. Pastor Vera, naka-experience ka ni Pod, no? So, naagi mga kasinatian nga murag, murag gi require no kuno mga Sunday school teachers aw nang i require gitag memorize sa uh, Psalms 23:1 to six. Although common siya, alang ka na to, ang ato siyang gi-apply sa ato ang sitwasyon karon. Gi-relate na to sa itong sitwasyon karon nga atong nasinati nasi ang usaka, ka very abnormal nga kasinatian sa kalibutan mao kini ang COVID-19 nga pandemic. Mura siya og somehow daghantag matunan pa nga bago nga mga butang nga atong mabasa sa teksto gani sa sa among pagtuon sa theology na migi term or description nga ang Holy Bible is inexhaustible. Buot nagpasabot nga bisan unsa o, bisan unsa pa na nga kasinatian, bisan unsa pa na siya nga mga o experiences, historical events sa kalibutan, ang Bible dili gid siya masumo o ano sa to, Pastor Ver? Timeless. Timeless. timeless no? So, timeless yun ang Bible. Diligit siya. Di siya mawad-an o meaning sa itong buhi So, alang sa to ang reflection karon mga kaigsunan. Uban ka na ko ang the whole members of the ministerial team. O sana andan mangita kita usa ka word nga maka-struck sa tuang ang mga kasing-kasing alang sa atong panahon karon. Usa karon magasugod kita sa pagpaminaw kay Pastor Nelson Villarin. Daga salamat Pastor Jimmy. Akong pulong na ako ishare kininyo karong kagabion makita dinhi sa bersikulo 2 nga nagsulti gipapahulay niya po sa Lunhang, Sibzibanan. Gipapahulay. Um, kung si Jesus Cristo gidala sa kamingawan for 40 days and 40 nights, kita po karoon, gidala po ta, gipa-experience po ta sa itong ginoo. Pinagi sa kasinatian ni Jesus Cristo from March 17, To April 17 that is one month plus 15 mga sobra na na siya og mga 40 Maybe we will say 45 days So meaning murata karon og naa sa kamingawan diin naghipusta sa atong tagsa-tagsa ka panimalay gipapahulay niya ako After so many years sa imong kinabuhi nga nanarbaho ka o uh, nang nang more po yung time po siguro in my mind sa akong nauna nga ipapahuli po ta sa gino'o. Gipapahulay ta niya at ito mga nauna so that we will not worry kung sa manggaling na gipapahulay ta niya nga dili nata mura og mag worry para mahimong normal atong kinabuhi nga nakapapahulay ta so that we can focus of the things nga angay nato buhaton sumagot karon sukad nga uh, dunay ICQ or GCQ na ron unsa may atong gibuhat tingali sa atong sa kapanimalay na buhat na to tung wala na to nga buhat ato mga sok mga sok, sok ato gipangbuhat impossible wala o na to worries uh, tungod kay makapokus ta karon unsaon na to sa, sa pagatiman po sa atong mga kinabuhi sa atong panimalay sa atong mga anak sa atong pamilya o bisa na sa atong mahal sa kinabuhi so meaning para makapokus ka masintro ka matahagaan ka ang direksyon sa Ginoo unsay angay nimo buhaton mintras na kita sa giingon nila stay at home. It might be in my usa ka rason nga nakita nako na nga this is good for us though usahay ma mawad ang tungod sa atong kahimtang pero sige lang. Wala man tapasagda sa Ginoo. Oh. Wala man tanyabyae. Eh gani iya patang gitagaan sa tong gikinanglan tagadlaw. that is why kanang giingon niya niya ako sa lunang sibsibanan it's your house it's your home it's your family na diin ikaw makapahulay so that makakonsentrate ka unsay ang ni mo buhaton unsay ang ni mo sunod buhaton alang sa sa pagpangalagad nato sa tong Ginoo pagmawmanan ning atong gigatubang na sa kinabuhi nga mao ang covid-19 Muna akong natanawan, Pastor Jim. Thank you, Pastor Nelson. Hindi pahulay. Kinahanglan gina nga. Magpahulay sa punta sa ato ang mula ka naandan ng mga trabaho, especially sa unsay dagan karon sa kalibutan murag ang, ang ang kalibutan na nasya sa murag very fast pace yon ah, uh, always nagid ang ang focus magmata sa buntag trabaho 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 ana stress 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 no so Kan uh, sakto pud siya nga nga linantawan nga nagi mga panahon nga dili lang kita ang kinahanglan nga mo pahulay pati pud ang tibok kalibutan no ang atong ang kanang the whole creation nga gihatag sa atong Ginoo kanato thank you pastor sani Muad kay Pastor Kiking sa iyahang word. Dagang salamat. Maugi hapon, uh, versikulo 2, pero ang sumpay, uh, ako lang basahon, gipapahulay niya ako sa mga lunhaong sibsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Ang word nga ako ang nakita ang tinaw, no? nag-refer sa tinaw nga katubigan. Matulpa sa ubang panghuna-huna ang mga karnero dili mo inom sa tubig not until mulinaw, mutinaaw ang tubig. Meaning, dili sila mo inom sa tubig kung lubog pa or gubot pa or galihok pa. No? Uh, nagtubo ko sa bukid o oh, apil sa amo ang routine ang muantog suba. Unya kung mutabok ka sa suba, mo kenang mo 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 sana mutunob na ang imong tiil diha sa suba mulubog jud ang tubig no mulubog unya usahay kung manglabaka mang mukalot gika sa murag mga balas-balas imo yung kuha tong mga balas-balas aron mulalom ang imo ang space no aron pag banwas pag waswas nimo ni sa imong imong mga sinina no lalom ang area nga imong magamit. So, human ni mo kab-kab, dili gina ni mo labhan diritso, tungod kay mo lubog pa man. So, imong hulaton nga mo ang tubig. So, ang leksyon nga ako nakuha din nga, kinahanglan yung dag panahon, kinahanglan tang muhulat, atong hulaton nga mo tinaaw ang tubig. naay ay dako kayong significance kining tinaaw nga katubigan, tungod kay kung matod pa kung maghisgot anger management, dili maayong nga sa panahon nga suko ka, moliho ka sumala sa imong kasuko kay naagay panahon nga magmahira ta sa ato ang buhaton, desisyon, or sa mga pulong nga mugawa sa atong baba. Munang, maayo ka ayong uh, atong hunahunaon nga mutinaw ang tubig. Meaning, hulato nato nga muhawas ang atong mga kasuko kung maghisgotag management or bisang unsang parte sa atong kinabuhi, kinahanglan kita maghuna-huna nga okay ba ni? Sakto ba ni? Angay ba ni? No? Mangutan na tadaan ay ta mo og mga aksyon. Dagang salamat. Thank you, Pastor King. No, okay. <clears throat> o ba kay, ang ato ang panangil din, anak kay, mo na manggod ko, mo na akong naandan. Or, tao ramanggit ko kana ako ay tao lamang mo na siya usually na to ginagamit nga excuse no nga mao na siya although kaning kaning reminder po ni Pastor Kiking alang kanato mga kaigsoonan importante po siya kay mao po timailhan nga nitubo kita sa atong pagtuo ni mature kita sa atong pagtuo sa atong Ginoo sa atong, atong pagakristohanon kung kabalo kita mo wala nang itawag nga self control no kanang kabalo ta mamalandong una before nato buhaton or isulti atong pagabuhaton o isulti kong unse, mga, sakit ng mga pulong. No? Thank you, Pastor King. Si Pastor Ading at ang paminahon ka ron. Ako diha sa verse 4. Bisan, pag maglakaw ako, sangit-ngit nga walog sa kamatayon. Dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod o bunal kini siya nga verse nagpadayag siya sa pagkagamhanan sa atong Dios nagpadayag siya nga kita ang ayan gyud nga dili mahadlok bisan pa sa kamatayon tungod kay ana ay atong Dios nga dili gyud mobiya kanato bisag usa na lang ka segundo sa atong kinabuhi andam siya nga mosapnay kanato sa atong mga kaluyahon sa atong mga kabalaka sa, sa atong mga kagulanan andam siya nga mo muhupay sa atong mga pagbati o mo magpanalipod ka nato sa tanan natong mga kahadlok. Ngunit siya ang atong di tamadlok o kamatayon tungod kay bisan sa kamatayon ana asya naguban ka nato. Thank you, Pastor Ading. No? Kay especially sa ang experience karon no although importante man gyud nga mag mag sana kanang mag hand wash, mag sa tong sapatos sa nana no? so pero usually mangod kanang the fear of death kun dili ta conscious nga na sa tua ah, mo overwhelm na sa tua ang pagkatao dayon at some point consciously or unconsciously makapasakita sa laing tao okay tungod sa tong kahadlok sa kamatayon na nga mahadlok ta nga matakdan ta sa COVID-19 then basta mamatay na ko ana kanang nga mga fears kung kita nga mga Kristohanon nagtubo kita og atong nag naningkamot kita nga mutubo sa atong pagtuo ma, lessen na siya nga fear tungod kay nasayod ta nga ang atong Dios kanunay huban kanato ang satanan nga mga kangit-ngit nga mga dalan nga ato ang masinati sa atong kinabuhi Thank you, Pastor Ading. Si Pastor Vera. Mubalik ko sa verse 1. Ang niingon diri, ang ginoo mao ang akong magbalantay. Ug walay nakulang kanako. Kanang pulong nga walay nakulang kanako. Ang Psalms 23, usa siya ka pagpadayag sa pagtuo sa usa ka tao diha sa iyang experience sa Ginoo sa iyang kinabuhi di ay bisag ako nag huna, -huna ko kung naa ka nato ang kinaiya nga mag-recognize sa presensya sa Ginoo sa atong mga kinabuhi usa siya kadako kay nga assurance nga everything is sufficient ang presensya sa Ginoo sufficient na alang kanato Kay di ba matud pa sa Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya kung mag-ilata nga ang Ginoo gamhanan anaa kanato, nakakita kanato sa kanunay, magbaton kita og pagtahod sa Ginoo. So maghimo kita og mga butang nga dili maka nga, nga makapahimuot kanunay sa Ginoo. So usa siya kadako kaayo nga disiplina para sa atoa nga ang prins ang presensya sa Ginoo daghan ka isig mensahe para kanato kung magilata nga naa ang Ginoo maghatag na magtudlo ka nato sa pagdisiplina Maning maningkamot dai gid nga magmatarong sa kinabuhi kay aron maiway kita sa mga kahimtangan sa kinabuhi nga magdala ka nato sa kamatayon kung magila kita nga ang Ginoo ang presensya sa Diyos ana aka dili na pud mo wala na pud ang mga kinaiyahan nga magdesire pakita og unsay more than pa nga naa na di ba subo kaayo aon sa mga news karon nga nag na away nagpatay na ang mga tao tungod kay dili sila satisfied sa mga ayuda nga gihatag sa panggobyerno alang kanila No? Mura ba asa naman ang hulagway sa gugma ni ini? Pero kung ma-remind ta nga, ang ginoo, anaa, nag-auban ka nato, naga supply sa tanan panginahanglanon. panginahang dili na daitaan ang mga kinaiya nga, mag-desire pa kita o more than, no? bisan himuon na natog joke nga, pamahaw, tinapa, paniudto, tinapa, panihapon, tinapa. Pero, kung ang atong mga mata, nga magtanaw ni ini nga kahimtangan kanang mata nga nagalantaw sa pagkamapasalamaton dili na tamangin hanglan pa nga mureklamo pa og pila ang atong nadawat or kung naabatay nadawat or wala no? kay ang presence sa Ginoo sa akong nakita sa usa ka salmista nga nagpadayag sa iyang pagtuo sufficient na para kanato so alang kanato nga nagasimba sa Ginoo sa panahon sa panginahang lanon, mutawag dayon ta sa iya hangalan, musangpit ta sa iya hangalan. Mahimo unta pod nga diha sa atong pagsangpit sa iya ngalan atong i-recognize nga ang presensya sa Ginoo sufficient diha sa ato ang tibuok panginahang lanon. Ug siguro nga nga nung famous kaayo ang Psalms 23 nga nga text sa tibuok Bible aside sa Um, God is love, di ba? mana ang mga famous kaayo labi na sa mga bata. Bisan na ang mga bata makasaulo na unsa -un ang Psalms 23. Nahimo siguro siyang famous kaayo alang sa tanan katauhan nga nagaila sa Dios tungod kay kaning Psalms 23 nagapadayag kung kinsa ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Na ang Ginoo siya nakaila kay siya sa tanang katauhan sa tanan niya nga mga kabuhatan. Kabalo siya og unsay atong panginahang lanun. Kabalo siya sa atong mga kaguul, sa atong mga kabalaka. Kabalo siya og unsay makahatag o kalipay ka nato. Pero ang dako kaayong nga kakulangon, naa ah, sa ato ang end ng mga tao. Kaya dili kanunay bukas ang atong mga mata sa pagtuo nga nag sa presensya sa Diyos kanato. Munang wala tay satisfaction. Pero matod pa sa salmit sa salmis, no? Nalipay ko nga maupod ni ang atong reading karon nga semana. Si Kay gi nga even in our difficult times, even in our darkest moment sa ato ang kahimtangan sa kinabuhi, no? gi nga ang presensya sa Ginoo sufficient alang sa tanan. Ug makaingon kita sama sa salmista ang ginoo mao ang akong magbalantay o wala walay na kanako mao siya pa sa gym thank you pastor ver alang sa ato nga mga kristohanon kun kun ma, mahimo kitang kanabitong grateful sa tanan natong masinati sa tong sa tong kinabuhi magpabilin natong kasing-kasing kanang nabito ang pagka mapasalamaton kanunay Usap po na siya katimailhan nga sa sa adlaw-adlaw na to pagkinabuhi atong giila usab ang presensya sa sa atong Ginoo gila na to nga na ang Ginoo kanunay na mention ni mo pastor Ver kanila mga reklamo usahay then usually man good, kung unsay makita sa TV na puning tendency gitul sa tao nga mo stereotype no then mo generalize kung mao ni siya nga tao aning ani ng kabutang marabitog isakop na lang din ang tanan nga tao nga, na classified ana nga, nga nga unsa social status or unsa pa siya sa or unsa yang profession na no ano, so nay na, na, mga stereotyping so kanang pag stereotype also makadaot gyud na siya sa sa tong relasyon makadaot siya sa dili siya taw uh, kristohanon nga linantawan So, sa usakatao no so kana dapat ng ato ang uh, hinumduman pod no ang ako ang word nga akong nakita din hinga uh, para sa ako a uh, striking gid kayo siya tungod kay ako na niya bisan pa og muingon tanga well, uh, dili ta mahadlok, dili ta mabalaka kay na gino o Ginoo Pero naragi mga panahon sa tung kinabuhi, ilabi na kung nag-adjust ta sa tung mga kasinatian, nag-adjust ta sa the kind of routine nga atong naa karon sa tung mga tagsatagsa nga balay at mga transition period na naagid ng mga certain fears or balaka nga masulod sa tung kinabuhi. Musa ang word nga sungkod nga tumakita sa verse 4 nga gibasa og balik ni pastor ading sungkod no nga ang, ang idea is that the shepherd's rod and staff protect me mona siyang sa english your shepherd's rod and staff protect me sa translation niya nga your rod th thy rod and thy staff they comfort me no so nagi mga panahon nga ang ato ang ato ang tawhanon kusog mahurut kanang surprisingly ang usa ka kahoy one piece of wood makahatag di siya og strength kung ato siyang kanang ito, isungkod na to siya no so ginana ang ginana ang para sa ako ang pagpadayag sa sa Ginoo sa iyang gugma alang kanato nga kanang moabot gyud sa point nga mawadanta anta sa tong kusog, mawad sa bisan gani. Kami mga pastors, marag, usagi, sa marag bright kami tanaw, no, mga kaisunan, pero naging mga panahon po nga, maglisod na po, may gunahuna kung sa iwali. Ilabi na sa karon nga mga panahon karon nga nag-COVID-19. Naging mga panahon nga drain, kayo may, ma mahurot na maempty, sa, ma-empty, may kalit, ma-blanko, kung nag-take me exam, marag may, ma kanabitong ma-mental block, No? Pero di ay kung, kun isalig nato ito, mga kaigsunan, ang atong kinabuhi sa ginoo, mura siya sungkod nga muhatag sa to, sa sa atong kusog, sa atong kaligon nga mubarog kita, makabarog pa kita. No? Nga tungod kinaayang presensya. Kadunay nag-auban ka nato, Nagpasabot nga wala siya ni Bia ka nato, o, wala ito nag-inusara sa atong mga kinabuhi. Okay? Basin na apa may mga idugang mga pastors. Basin ganahan mo magpakikambit sa inyong mga kuan mga fears. Or sabay inyong na may mga fears mga pastors? Mo, ma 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 maminaw sa takay, Pastor Sunny. Eh? Sayahang dugang nga. Uh... Ako dugang nga na katong isumpay lang ako to katong kang king. Ngayon siya nga tinaong nga katubigan. Now, Uh, sa atong kinabuhi karon sa atong kasinatian uh, ang tubig nga atong paga uh, atong karon ka is medyo lubog pa it takes time to settle down kana yung dirt mo settle on the yon mo gawas na din ang katinaw it might be uh, kinanglanon pa o dagang panahon so that is why uh, lang po ta karon sa atong uh, kasinatian someday kaning kalubog sa tubig butin na ra madugay mawala na na sa ning kubit then we will experience kanang katinaw na po sa kinabuhi then it might be it will come a time nga medyo malubog na po ng tubig mahagit na kita on saan na ito pagpaubos sa itong kagalingon uh, on na ito pagpasinsya sa itong mga kinabuhi para kana kana, kana nga time makapahinuklog pud ta nga inadi diri nga panahon inadi diri nga panaa magagi ginuo Ginoo mo suway kanato nga mismo iyang ang kalibutan mismo iyang medyo lubogon so that the people will realize nga how powerful God is para makaamgo di ang mga tao nga di ligid sila may powerful na agiday Ginoo so pasensya lang pud ta uh, nagipanabot na ng panahon ng kanina lubog ng tubig mo tinaw ni siya. Then we will be happy to enjoy again uh, sa katinaw sa tubig or may or perhaps sa ginabuhi buhi ng mawala na ng COVID na po ang uh, kanindot sa atong pananaw mawala na sa loob ang kabalaka. Ako mudugang lang ko kani sa verse 5 ni Ingon, Giandaman mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Lami kaayo ipicture ang gugma sa ginoo alang sa ihang katawhan. Ika bitang may yontag, giandaman mo akong pag -ako pagkaon atubangan sa kung mga kaaway kay kung ang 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 tendency maggood nato mga tao pag naatay pag nakabaluta nga nagatubang ta sa usa ka nga hagit sa usa pagsulay sa usa kadako nga battle paria aning atong kahimtangan karon ang atong tendency nga murespond dayon ta kay gusto giday nato nga mahuman diha diha nga malupig dayon nato ang atong kaaway Then, di, sa unahan, basin o oh, ma-exhaust ta. Mahutdan ta o oh, ato ang resources. No? But in fact, ako personally, ni ko anak nga fear pagsugod na to sa COVID. Nagsugod na ta sa mga online worship streaming. Grabe ang ato preparation sa lain-lain nga mga ministries kay basin og na unsa una nato attend na ay magpaampo unsa una nato og extend ang atong services nga kita pud naninguha pud ta nga protektahan ang atong mga kaugalingot amidst covid no against covid nabot pud ko sa punto nga kaning tanang mga katawhan nga nagpaluyo sa pagpadayon sa mga ministries nga gi gitubag sa simbahan alang sa mga katawhan hangtod asa taman ang ato ang kakayahan hangtod asa taman ang atong kusog hangtod asa taman ang atong katakos sa pagserbisyo wala siya o oh, bugat sa abaga ng mga pangutana. Pero di ay ang Ginoo dili gid siya buhi gid siya nga naga atiman kanato Bisan og gihurut-hurut na nato ang atong mga kusog sa pagatubang sa gera ang Ginoo naglihok para kanato para isupply ta sa atong gikinahanglan gayud sa pagatubang niini nindot kaayo ang gigamit nga metaphor of describing God being the shepherd. kay Nagpadayag siya o usa ka lami kaayo nga relasyon ngadto sa iyahang katawhan. Being a magbalantay. Wala na tay kinahanglan pa nga pangayoon protection no kahayag diha sa kangitngit supply diha sa atong kawadun diha sa atong kakulangon siya pagyud ang magpuno kanato og dili lang basta-basta nga magpuno kay ipaawas pagyud ang ato ang katakos. So naay ang usa siguro i-remind sa atong mga kaulingon nga usahay binusan nato ang ato ang pagkamabalakun. Kaya aron dili ta mahutdan. Motong ingon mo ni Pastor Kiking ganina nga hulaton sa nato nga mulugdang ang mga balas aron makapadayon sa paglantaw sa pagdagan sa tubig nga tinaw. Kay kung pirmira rata maghatag sa atong mga komentaryo. Kay mo lagi natong giingon nga at kaning kita mga tao short-sighted kay ta ba. Gusto nato instant ang tanan. Bisan pa man subo kining atong kahimtangan karon pero nindot pud ang nagpaluyo nga nangahitabo ni ini. Gihunong ang giminusan ang mga human activities. Pero sa pagbuhat nato ni ini, nabuhi pagbalik, na restore pagbalik ang kinaiyahan sa Ginoo. Kung makalabay mo sa Cagayan nga River, nibalik og green ang tubig, no? Usa ni sa mga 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 examples nga na ay kabaguhan taliwala sa kasakit nga atong napa, na, na karon. So mao po siguro na ang challenge Pastor Jim nga buhio na kanunay ang ato ang mga perspektibo sa paglantaw kung unsay maayo diha sa mga sakit nga mga kahimtangan sa kinabuhi. So bisag sa ato ang mga pastors na amantay mga kakulangon, na atay mga kahuyangon, bukawon nato ang ato ang mga kaugalingon sa pagtanaw o unsay maayo aron magkahiusa ta nga makapadayon no diha sa pagatubang aning hagit with assurance assurance matungwali ni Pastor Ading last Sunday The blessed assurance of God, nasya sufficient na para sa ato ang tanan nga makapadayunta o mulupig niining kamatayon nga atong giatubang karon. Akong idogang sa Kang Pastor Vera. sa wala sa wala pa siya nagstorya ako na pud ning nahuna unaan nalipay lipay kay ko kanang tamis kay siya ba karon pa pud ni naka abot sa ako nga giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway gipakita gid sa Dios kung unsa niya kapalangga ka ita di ba giandaman gid niya pagkaon at sa imong mga kaaway bisan tuod og wala nakita, wala nakakita kita sa atong kaaway pero ang mga kaaway nato kita kung giunsa kita sa pagpalangga sa atong ginoo. Giunsa kita sa pag-antiman sa atong ginoo. Unya, gibati nato ang kabalaka. Nag-ingon nga, gidihugan mo glana ang akong ulo. Grabe, ganyan kaplangga, no? Kagidihugan pag yun niya glana, ang but ipasabot niya na, gyatagan kita niya sa kaalam. Unya, kini nga kaalam, mauning ni-survive nakapadayon ta sa ingon ini nga buluhaton bisag nag-ingon bitaw si Pastor Jimmy nga murang nadrin na ta di natakay baluon sa atong ikasulti pero gipaawas sa Ginoo pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga mahatag gyapon nato ang mensahe ngadto sa katawan pinaagi sa iyang gahom nga gipaawas niya dinhi kanato so murag tamis kay siya nga paminawon kung giunsa kita niya sa pagmal bisan pa og gilibutan kita sa kaaway pero giandaman kita niya pagkaon, di ba? So, ang kaaway siguro nato kung ba pa physical nga imong tanaw nasuya, gusamot, nga. na suya og samot. Kani na naman hinuon ni nga atong gidaog-daog nato ni kapat yon tanaw niya. Giandaman na yung pagkaon. Sa ato pa nga gitagaan ta sa Dios masulbad ra COVID kay giandaman na ni sa Dios sa sa ato nga tambal nga kitang tanan tungod sa iyang pagmahal sa ato giandaman na ni sa Ginoo nga kini ato gining malapsan nga mga problema tungod sa gahom sa Dios nga nagawas matud pa kini bitaw ang ug paawas mo ang akong kopa ang iyang ingon namang gud sa facebook na ingon unsa may kanang nanubra sa imo karon di sa imong kaugaling sa imo ang nanubra di sa imo so ako sang gitubag didto nga ang grasya sa Dios nag-overflow diri sa ato sa panahon sa atong mga kalisdanan. Di ba? Iyang gipaawas ang iyang pagtabang. Sobra, sobra. So, ang iyang grasya, sufficient para sa ato. Mo nang di kayo at Look, ato lang yung ato lang yung pirming hinumduman kung giunsa kita sa paghigugma sa atong Diyos. Thank you. Sir King? Thank you. Uh, atong tanaon ang versikulo 6, ang imong kaayo o gugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kung atong mabantayan usa sa mga daghang tupiko nga sige natong gi-emphasize da sa atong pagsimba nga ang atong mga kauban, ang atong mga membro, atong mga higala mubuhat sumala sa kabubuton sa Ginoo. Atong gidasig nga kung ikaw maistra, mutudlo ka maayo, kung ikaw usa ka kargador magmatinud anon ka sa imong oras, no atong gidasig ang matag usa matud sa usa ka panultihon, uh, bloom where you are planted. So kung unsa ang katakos ang panahon nga gihatag sa Dios kanato ato ka nang gamiton o ang ato ang pagtuo atong ipakita pinagi sa buhat. Niini nga panahon munang nagpabilin gihapon sa akong una-una og lisod kay nako tubagon ilabi na daghan kaayo ang nangamatay o kasagaran ang mga nurses mga doctors nga kung atong lantawon dili tungod sa sweldo tungod sa ilang commitment sa ilang saad nga mutabang no sa ilang ang kagustuhan nga magmatinud-anon sa pagtubag sa unsay gihatag sa Dios kanila nganong nangamatay man noon sila no kay kung atong hunaon-unaon -huna, mas maayo manggod kaayo sa atong kaugalingong pagsabot nga kung kinsay mutabang mamahimo pud silang lig-on no Mamagay nang apil sa atong pagampo nga kining mga frontliners nato maproteksyonan pero nganong daghan ang nangamatay munang nagpabilin sa akong huna -huna, nga maayo ta Lord nga Mahimo silang safe no kay aron daghan pa ang matabangan pero nganong daghan ang nangamatay Manang nang, maglisod kog tubag maglisod kog tubag pero sa pagbasa nako na karon lang bag sa bersikulo size nindot huna-hunaon kaning kaning sa katapusan ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kanturan. eh um, mibati lang ko karon lang yung bag-o nga bisan tingali ug mga matay no kita sila tungod ni ining covid pero atong giila gihapon nga gibantayan ta sa Ginoo Kabaluman ta nga ang pagbantay wala man na nagpasabot nga safe tatanan naagi sumala sa imong giwali atong miagi nga naay mga nahimong sakripisyo no? atong pagpasalamat sa Ginoo nga bisan pa man sakit huna hunaon nga naay nangamatay tungod og alang sa tawag sa pagatiman sa katawhan sa Dios ang assurance sa Ginoo para sa ako ah, nga dili mamahimong kawang ang ila ang mga paghago tungod kay gawas nga na ay giandam ang Dios nga balay alang kanila daghang mga tawo ang natabangan o pabilintang matagaan sa paglaom nga na ay mga tawo nga muoy na sa front line nga naning kamot gani sa TV giingon nga pirting iganga da ikuno kay nang magsuot kag PPE ang puso nila nga di malibang, di mangihi, sulod sa pipila ka mga oras, aron lang makasave sa ila ang PPE. Kay gastos biya, lisod pangitaon, daghang mga konsiderasyon, daghang mga pag-antos ilang gihimo, tungod og alang sa pag-atiman sa mga karnero sa Dios. Manang salamat sa ginoong nga uh, nagpabilin ang iyang gugma ug makita nato ang iyang gugma pinaagi sa lihok buhat sa dagang katawhan. Dagang salamat mga pastors sa inyong gipagigambit ng mga pangunahuna alang sa atong mga kaigsoonan sa alang sa tong pagtapos sa ato ang pagpamalandong karon na ami uh, reflective question nga mong ihatag alang kaninyo tungod kay kita nagtuo kita nga ang Dios usa ka magbalantay and the kind of shepherd that God is is a perfect kind no a perfect shepherd the best there is nga sinati sa atong tagsa-tagsa nga mga kinabuhi so ang question for all of us ni ning kagabion mao nga where is our God leading you right now. So, kung sa inyo ang mga personal devotions or sa family devotions niyo sa inyo mga pag-ampo, try to always ask God, Lord, where are you leading me right now? Sa atong pagtapos, mo abli kita sa ito ang hym hymnal. Sa hymn number 203, My hope is built on nothing less tungod kay ang atong Ginoong su Kristo mao ang solid rock where we stand while other ground is sinking sand <tong> kaing salamat o Dios sa mga pulong na amo na usap, nga nadungog niining ining kagabion. Salamat kaayo o Dios nga tinuod nga gigugma mo kami ikaw ang among gamahanan nga magbalantay ug wala na ilain o sa ka Diyos nga maitag-iya sa among kinabuhi ug nagasaad ka na nga dili mo gid kami talikdan bisag usa na lang kagutlo sa among kinabuhi. Hinaot ginuo nga sa among pagpaminaw sa among pulong nakadugang kini sa kadasig ug kaisog sa pagatubang sa tanan nga mga challenges sa kinabuhi namo sa kadaadlaw. Salamat O Diyos nga ikaw gyud ang among gamhanan nga magbalantay nga nahigugma pag-ayo kanamo. Anda mo sapnay sa tanang panahon bisan diha sa among kaluyahon ug andam usab mo dugang sa nagkulang din kanamo. Wala game nakulang kanamo tungod kagipaawas mo mo pamangani ang imong grasya dinhi hi kanamo. Usa mapasalamaton kami kanimo o Diyos o ginaot unta nga kaming tanan nga imong mga pinalanggang katawan magadayeg magasimba kanimo o mapasalamaton kanunay kanimo sa tanang panahon. Among pagpasalamat, mga pagampo, na magpadayon ikaw sa tanan nga katauhan nga naminaw bisan pa sa maong midweek ni orasa hinaot nga magpadayon ikaw sa pagligon sa among mga pagtuo o ginaot nga ang mga kahadlok nga among gibati o Diyos. ma mawala pinaagi sa imong gahom nga maoy nagapaligon kanamo sa tanang panahon salamat sa imong pagiya salamat sa imong pag paghatag sa tananamong panginahanglan daghan kaing salamat o Dios sa mga katauhan nga gigamit usab nimo aron ipadayag ang imong gugma og pag-antiman kanamo panalangini ang among presidente panalangini ang tanan o Dios nga imong mga katawhan sa tibok kalibutan maangkon unta namo o mabati ang imong presensya sa matag adlaw sa among pagkinabuhi among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.